Bambag. Ah, ako niya tika mo to si Melvin day yan. Kukar. Hindi ko naman dyan, kamang yan na dyan. Eh, kung isa Yan ha? Kung ano nag... Sumanda ako adto. Ay? Sumana ko sa kuwang. Wait. Nanay. Nanay nilay. Eh, kung maray pusono na ay baba do. Tikog yan si nanay. Maray kalabaw ni nanay ay baba. Siyempre ba ang kabayaan? Mababay na, dagdagan na tinawag. Nagluto mi. Ayun nga. Mas lindari. Wa mas lindari. Ato ado si Isma.